Sunod-sunod ang nahimong pagpangatake ngadto sa hutong sa kasundaluhan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Niadtong Sabado, duha ka insidente sa pagpanglabay og granada din 5 ang samdan ug pagka-Domingo usa sab ka detachment sa militar ang giatake og mga armado. Nakaalerto si Efren Mamak. Sa CCTV, ginasubay sa mga sakyanan kining kalsada sa Barangay Mother Poblacion, Sharif Agwak, Maguindanao del Sur, mag-alas 6:30 Sabado sa buntag. Apan dunay motorsiklo ang kalit miliko. Hangtod sa dunay nibusikad. Target di ay sa riding in tandem suspects nga labayan o granada ang sakyanan sa kasundaluhan. Sunod-sunod nga buto sa armasab ang madungog. Nangalisang sab ang mga residente, makita sab ang mga pulis nga dunay ginagbukod. Matod sa 6th Infantry Division sa Philippine Army, duha ka sundalo sa 2nd Scout Ranger Battalion ang samdan, lakip na ang tulo ka sibilyan sa lugar, human maigo sa shrapnel sa nibusikad nga granada. Gilayon silang gidala sa ospital ug anaa sa luwas nga kahimtang. Ginakuwaan pa sila og pahayag. They're traversing the route from Cotabato City to South Cotabato area when they were attacked by two unidentified running in tandem in the vicinity of Sharif Agwak, Roundbun, doon sa gitna. Matod sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region, ginakumpirma pa kung kinsa nga grupo ang nagpabuto. Hindi pa kasi confirmed ngayon kung kaninong side yung nakapagpaputok, if sa army lang or pati yung mga personnel natin from the PNP, and if nakaputok din yung mga suspects. Sa enhanced photo sa suspects gikan sa CCTV, naklaro ang ilang nawong. Apan padayon pa kini ginaberifika sa mga otoridad. Padayon sab ang hot pursuit operation. Samtang sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, usasab ka lalaki nga rider ang nakuhaan sa CCTV ang naglabay og granada sa command outpost sa headquarters sa Charlie Company, 7th Infantry Battalion, mag-alas 8 sa gabi sa samang adlaw. Paspas kining misibat, hinuon walay angol sa itabo. Samtang banda alas 7 sa gabi, adlawng Domingo sa Talitay, Maguindanao del Norte, misangko sa pinusilay ang pag-atake matud pa sa gibana-bana ang 15 ka mga armadong individual nga mao'y unang namusil sa 12 Mechanized Company Detachments sa Barangay Mangay. Matud sa PRO Bar, milungtad og 20 minutos ang binayluay og bala. Hinuon walay inaangol sa hitabo. Posibleng pagpanimalo sa kasundaluhan ang motibo sa suspect sa sunod-sunod na pagpanglabay og granada og pagpamusil. In-expect din naman natin yon dahil nung namatay si Commander Bungos ng BIFF noong July 5 at yung series of surrenders nila nung mga nakarang mga buwan, in-expect natin na baka magkaroon ng retaliation yung mga natitira pang mga miyembro, yung kaya lang din nila gawin. Hugot nga seguridad ang ipatuman sa maong lungsod, subay na sab sa taliabot nga BARM parliamentary elections. Issue tayo ng alert memo to double the effort sa mga security measures natin, especially yung mga motorcycle passing by o di kaya nakahinto sa tapat ng mga command post, thinking na nagpapahinga or mayroon lang inayos sa mga motor, yung pala nagso-surveillance na. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.